Hello guys! Happy Halloween! November 1. So, karon mag-celebrate me. Luto me binignit. Naramong ako mga ingredients. Saging. Tapos landang. Then, itong malagkit. Bilo-bilo ba ni? Bilo-bilo. Malagkit. Kamuti, nangka, sugar, sagu, another sagu, tapos gata, ika-second na gata, tapos yun siya ang pure nga gata, morning final nga gata yung tawag. So wait guys, lulutuin ko muna guys.